Miss Licon kay magsugod na ta sa briefing. Onya panawagan kay to mga leader delegado sa tag-tag sa ka mga organization sa atong PDP mga leader diri na kay for briefing. Kay we will start now. Ang tanang na sa likod ato nang ibutan sa tubangan kay magsugod na tag briefing.